Natulog og buntag mga bayot, matapok og buntag. Muna gikaingon mga bayot og tagam. Hay hilo may buntag may guntuming hapon yung tanan dira mga bayot kung asa man mo tamang paglantaw na pud sa akong video, paglantaw na ko dinis kusina mga bayot, nanay nang hiklad dinhi mga bayot nga mga utanon. Nagaguka pa siguro ko mga bayot akong ugangan kay nahinay nagadto sa basar. Mao na gipamalit niya mga bayot gumikan kay sigon pa sa ako makagupa mga bayot magbuhat-buhat ta pug kuno kog kalanon mga bayot nga wa na ko natagbuan sa bukid. Kaning karon sa mga bayot mao ni oy konsumo ni Karina sa iya ang soap nga ako ang kanunay gamon mga bayot nga iyang ipamahaw pa niadto panihapon. Inaning mga klasihang kalanon mga bayot murag bulaw-bulawan kaniadto sa mga kabukiran. Gumikan kay mahal-mahal man ulo sa bulad gid tawon ang mga afford kaniadto mga bayot og una sa ginamos. Malipay-lipay na mi kaniadto mga bayot og naipipila kalawas. Himpalit og karni nga kuwang kapika sa ilong mga bayot sa basar mga bayot. Wa ko kay palog pilay kantidad ani mga bayot basta kay karnero ne. Gawa sa karning kabaw mga bayot kabayo og kanding mo ako natagbuan kaniadto mga bayot nakatagbo-tagbo ko ani kaniadto mga bayot pero picture gid mga bayot. Wa gid ako ni nakita sa personal kay balaan ni kaniadto ning karniha. Before na ko ni himong sudan mga bayot ako sa ning kumutan drig asin mga bayot kay sigon pa sa una mga bayot wa ko kay balo mga bayot kay kaniadto mga bayot ang asin sa mua mga bayot og daghan-daghan gani mig asin nga katong iodine salt bitaw mga bayot kana bitong paa sa manok mga bayot naman ay dandog-dandlog mo ni amo ang ibulubot kaniadto mga bayot aron mawala-wala ang anghit mga bayot kani ba unya naghinungdo man yung silingan mga bayot gikopya-kopya nako karon mga bayot aron mawala-wala ang anghit ani mga bayot actually mga bayot anak actually na yung silingan mga bayot kung ako'y pa kumpiron mga bayot sa karning kanding og karning karnero mga bayot mas lami-lami ni siya og karne mga bayot lami-lami gid siya mga bayot actually mga bayot basta tarungon lang ni mugluto mga bayot og kanang tarungon ni muglata tanang man sigurong kalanon mga bayot basta healthy lang mga bayot naman gyud daghang mga benepisyo pero kani mga bayot akong istorya ninyo mga bayot tagpa ka genius na pud yung silingan mga bayot no pero grade 1 ra ko ang hibaw-an kani adto mga bayot karon na nako yung pa at tambag-tambag ninyo mga bayot ug unsay ma-produce aning kalan-una mga bayot ug imo ang ipasok sa imong panudlanan nani siya protein mga bayot zinc vitamin B12 ug B complex then napon ni siya mga bayot oy iron dili lang ang karne mga bayot daghang benepisyo mga bayot ug tugnaw-tugnawon mid dinhi mga bayot kanang bitong iya ang balhibo-balhibo mga bayot gamon po na siya diri mga bayot ug gabol-habol mga bayot to himo og foam bitaw mga bayot din gamon po na siya jacket unya mo produce po ni mga bayot sa katong mga anay-anay na bitaw mga bayot og kanang mga yogurt ba og cheese mga bayot dayon o gatas mao ni mga utanuna mga bayot nga akong i-partner dito mga bayot ilamas nako sa kuang gamonon nga kalan-on no kani mga panakuta mga bayot kilawon sa ako makagopa mga bayot kanang ilang mga panit lagi mga bayot di ko kakita mga bayot og nay inabtang lansang mga bayot og nay mga kurikong mga bayot og nay mga allergy mga bayot gumikan kay mukaon man sila ani mga bayot kay fresh man gyud ni lami man gyud ni sa mga kalawasan ug kamatitan gihagbong na nako tanan mga bayot no sa buwan ako nigtagaliog diri mga bayot butang mga panakot mga bayot turmeric powder duro nga paminta dayon gibutangan ako gasin pagkahuman mga bayot muyuko na ko nin dinhi nga mga buhan mga bayot dali ra kay convenient kay ni dinhi mga bayot basta magluto-luto mga bayot gumikan kay di na ka magkatakuling kay naman sila timer diri mga bayot di na lang nako hagu-ugo na kung utok mga bayot ug unsang orasan na mga bayot ako na lang ni dinhing tuplokon mga bayot kay censored man ni gitay man ako sa ka oras mga bayot igigid malata-lata to siya kung sa ato nga atong partner sa sudan mga bayot luto o rice ba dinhi mga bayot pan duha ka klase ang pan nga gipalit sa kugangan karon mga bayot kaning usa mga bayot murag na ipag-design mga bayot kani pong usa mga bayot na ingog gaping kanya to ang pan sa mga bayot himo snack itusno sa kape i-partner sa coke mga bayot dinhi mga bayot dili i-partner na sa amo ang gigama-gama nga sudan bisag wa mo nang utana mga bayot ang lasa ani parat gyud o wasgad kung sa mua pang lingwahe hats ni silang lingwahe mga bayot pero sa mua mga bayot og dili ni puto mo nagikaingon og bingka gitawagan di ko sa kung kapika sa ilong sa kuno girahan ako mga prutas mga bayot gingnan ako og politik og santol og dili mangga og dili bayabas isos kay nangutanan siya unsa na mga kalanuna mga bayot gingnan ako kung say nakita nimo dinha sa basar nga imong gianhaan palita mo nang himpalit siya ning mga kalanuna mga bayot kay ganahan pod yung silingan ani mga bayot kani adto mga bayot o katagbo ani sa amuha mga bayot kay series og lumboy ray naay naning kulura bisag di ko doktor mga bayot og mukaon-kaon ka ani mga bayot daghan kuno ni siya mga benepisyo ang purple og black grapes mga bayot antioxidant kuno ni siya makapugong ni siya sa aging sa kuno ba unya maayo kuno ni siya sa immune system panit ug mga bones kay mo produce kuno ni siya og vitamin C ug vitamin K unya katong mga nagproblema din ha nga unsaon pagpagawa sa hugaw mga bayot kaonan mo ani mga bayot kay makatabang kuno ni siya sa digestion kay high fiber kuno ni unya makapakunhon pud kuno ni sa risk sa heart disease ug sa mga diabeteson sa mga kalugaran din ha nga init kaayo kanunay mga bayot maayo ni siya kanon mga bayot kay 80% kuno ni siya maka-hydrate sa imong kalawasan mga bayot kay mo produce manig tubig kanunay ang green grapes kuno mga bayot mas taas kuno nig sugar mga bayot bantog lang pagkaon-kaon ako mga bayot mas tamis gyud mga bayot ang green kumpara aning purple mga bayot kay kani kunong itom-itom mga bayot o kaning purple mga bayot mas taas og antioxidant mga bayot unya maayo pud kuno ni siya sa heart ug brain so katong mga broken hearted din ha kan-ana ninyo or makalimtan ninyo ang inyong mga ex mga bayot nya malimtan pud ninyo ang kasakit sa inyong dughan unya gikan sa pagtanom ni mga bayot kung liso ang imo ang itanong mga bayot tulo to upat ka tuig mga bayot ay pa ni siya mamunga
Pero markot-markot mga bayot, duha to tulo ka tuig mga bayot, makakaon na ka sa bunga. Kung daghan og stable ang bunga mga bayot, ang full harvest ani mo abot pod og 5 to 6 ka tuig. Dinhi sa planeta nga akong tungtungan mga bayot, daghan kay mga varieties dinhi sa mga grapes mga bayot, na ay green, ay purple, na ay red og black, or na ay pagka dark blue. Gawa sa makaon nimo ni siyang fresh mga bayot, mo produce po ni siya grapes juice mga bayot, no? Unya mo ni gamon nila diri wine mga bayot. And pwede pa ni siya magama og syrup og jam. Pwede po nimo himong raisin mga bayot. Kito ipadalaman bitaw sa macaroni salad mga bayot mo na ni. Imo lang ni ibulad mga bayot og nay okasyon sa imong kinabuhi mga bayot, magama kag macaroni salad mga bayot, then imo ning ipulupot mga bayot mo nagikaingon og macaroni salad na. Kung sa mo ka niya kapukiran mga bayot, ang lubi mga bayot makaproduce og suka og tuba mga bayot. Hasta ni siya mga bayot makaproduce po na siya og suka. Pwede pa na siya man nimo mga bayot gamon og dessert no. Pwede nimo himon sa toppings mga bayot, himon nimo cake mga bayot. Buhatan po nimo ni mga bayot og ice cream mga bayot. Okay po kayo. Hasta dahon na niya mga bayot pagkaon og mikan kay pustan na nila mga bayot og karne mga bayot mo na nay dulma sila. Kung sa mo ang makabukiran pa og dili budbud, lumpia. Muswag-uswag na pud ko dinhi sa kadahong prutas. Mura ra gud po ni siya mga bayot og kay mito nga purple mga bayot og katong violet nga kay mito ba nga nay daghan sa mong kabukiran kaniadto mga bayot nga di na sa payan mga bayot. Panangiran ang tagiya mga bayot, mangawat lang ka magkakaon na kay ni guloy. Salor ni silang lengguhay mga bayot, pero sa English pa plum ni siya mga bayot. Daghan kani dinhi sa planeta nga tungtungan mga bayot. Season karon diri mga bayot kani mga prutas ang gipakita ninyo mga season ni diri mga bayot. Di gini mahal-mahal mga bayot, basta diri lang gikan. Pero kung gikan kani sa laing planeta mga bayot, ipang import dinhi mga bayot, makaingon jud ka mga bayot og wa kay dollars mga bayot nga kwarta mga bayot, di ka kakaon. Kani puti-puti ani mga bayot mo prevent siya mga bayot og dili dali guba ba o dili dali madaot bitaw mga bayot. Mo ni mga bayot ang plampon nga pinalit sa kugangan mga bayot, gamay-gamay siya mga bayot kumpara ning usa mga bayot. O kaning usa nga dako-dako mga bayot, ikaw ni man mga bayot tamis-tamis na kaning usa mga bayot as tumaslog. Nay mga dira nga kinan-an og kapog mga bayot, diri pud mga bayot napud sila plum diri mga bayot, but kinan-an ba kana siya mga bayot og tawo o dili mga bayot gikaon ni siya mga bayot sa ulod. Inani prutasa mga bayot nigtunga mura ra pug mangga mga bayot no, na isa ka bukliso mga bayot, pero ang kaning liso ani mga bayot murag siya nuts bitaw mga bayot o mura siya og liso bitaw mga bayot sa kakao. Wa ko kasalayo kaon-kaon ani mga bayot aning liso mga bayot, pero makaon man siguro di mga bayot mura ra mo ni siya mga nuts mga bayot. Ang iya ang cover sa liso mga bayot, mura siya bagul og porma mga bayot, gahay-gahay gud siya mga bayot og dili ulingon mga bayot, di magdugbok. Og mukaon ako inani mga kalanuna mga bayot, ako itusugasin mga bayot no, dahil na akong hunahon mga bayot nga nagkakaon kog mangga mga bayot nga wa pay kubal. Gawa sa makaon nimo ni siya nga fresh mga bayot, pwede po nimo ning gamon og juice mga bayot o gamon nimo og syrup mga bayot. Dayon pwede po nimo na siyang ibulad mga bayot, basta samir-samir mga bayot, timpong ting winter mga bayot, ibutang sa buos, then mo ni kut-kuta mga bayot aron imong usap-usapon mga bayot sa kabugnaw sa panahon. Gidundan ako akong giluto-luto mga bayot og himbas-hubas na mga bayot kay nanghinlo man pud yung silingan mga bayot. While nagluto-luto ko diri mga bayot, alon dili alkansi ang oras mga bayot nga gatuyok-tuyok mga bayot, ang hinlo po ko diri mga bayot, kay aron mata ni kanina mga bayot, hinlo na niya mong panimalay. Dili ni first time sa sinilingan mga bayot nga magluto-luto ani mga bayot, kaluto na kuha ni kaniadto mga bayot niya, gilamian man sila mga bayot, karon na pud mga bayot magluto na pud yung silingan mga bayot, magpasidisidi na mo ko diri mga bayot, magpaibog ko ninyo mga bayot, bakay wa pa ni kaniadto sa mong kabukiran mga bayot, magluto-luto mi kaniadto kanding mga bayot og dili kalderita mga bayot latan. Pero inani mga putahiya mga bayot nga labugon mga bayot og kamatis og dili mga bayot kaning atsal-atsal mga bayot, wa ko kabuhatan ni kaniadto sa kabukiran mga bayot, kay kanang atsal na mo kaniadto mga bayot bulawan og kaning kamatis mga bayot, bulawan ang ilang mga presyo mga bayot, mo nang di kay ka afford na kaniadto mga bayot, og namang ganim kamatis amo ang luyo sa mga lataran mga bayot, amo ra nang isulaan ang ginamos mga bayot, partner mga bayot og dili ipatuyok anang bulad mga bayot nga pinirito. Mo na himuon ang sudan kaniadto mga bayot, kanay inani mga bayot, di mi kabuhatan ni kaniadto mga bayot. Ay tanan na kung wa na sulayan kaniadto sa kabukiran mga bayot, pag lagpot na ko dinhi sa laing planeta mga bayot, aw nasuluyan sa silingan mga bayot, sama ani mga bayot ang among luwag kaniadto mga bayot, bagol mga bayot kinsa may makadahom gud taon mga bayot nga kaning luwag mga bayot nga gabito no magprito-prito mga bayot, ukay na ko dinhi mga bayot aning gilat-an ako nga karnero. Ako ra gitawo oy nakabuhat ani mga bayot, kay kaning ako makagupa mga bayot, ug unsay luwag ana magprito-prito o luwag ani mga soup mga bayot, kaning mga inaani mga kalanuna mga bayot separated. Klaro pagka-istorya mga bayot, kana magdungag-dungag dinhi mga bayot, lahi nang ilang luwag nga pangdungag, lahi nang ilang luwag mga bayot nga i-serving spoon bitaw mga bayot, lahi po nang ilang luwag mga bayot atong magamagama na aning luto-luto ba mga bayot. Pero kaniadto sa mga bayot usa ra gid tawo na among luwag mga bayot, luwag nga bagol. Unya ang handol kawayan mga bayot, ug namang gani mi stainless kaniadto nga luwag-luwag mga bayot, murag karaan pa sa akong dagway. Abtag pipila ka bulan mga bayot, panawag namang timer mga bayot niya, hinubas-hubas namang mga bayot, gihaon na siyang silingan mga bayot. Mo na ni mga bayot ang ako ang ipasudan sa akong mga kagupa mga bayot, kay sigon pa sa akong kapika sa ilong mga bayot, kani man kuno akong buhaton mga bayot, aw gibuhat sa iyong silingan mga bayot. Mo na ni gingon mga bayot nga ibutang na nako ni lamisa mga bayot, kay ako ang mga kagupa mga bayot, nagsiga ng mata mga bayot, hintak ang na sa ilang lingkuranan mga bayot, nga wa pa ko gibutang sa lamisa. Pero klarong pagka-istorya mga bayot, bisag daghan kay na mga bayot yung nakita-kita karon dra mga bayot to, inigbutang nako sa lamisa na mga bayot, mura na siya gitilaan og iro mga bayot, kay lamig gyud
gid kay ilang pagkaon mga bayot basta inanayon ako pagluto mga bayot unya. Di po na sila mo balibad mga bayot basta magluto-luto na ko diri mga bayot basta malamala mga bayot murag sinugba mga bayot nga bulad ba. Inaana ganing pagka gamaa mga bayot nga malapas ako ang baba mga bayot inaana ang ilang ganahan. Unya kadita na akong gibutang sa plato mga bayot ubay-ubay buhol man gyud ni mga bayot no. Kasara na nilang kaon mga bayot pero upat o tulo ka oras na nilang lingkuran. Ug nagid daon siguro ibahaw-bahaw nga luto ani mga bayot una ay sasawan mga bayot nga suka ug tuyo bitaw mga bayot tanpusan og sili mga bayot murag lami-lami gid siguro kay ning kalan-una mga bayot kaling kay ako mga kagupa di man pud mukaon-kaon ana mga bayot ako na lang pud ning slice andri og humot-humot nga cheese mga bayot mukaon na niya silingan ani mga bayot na kay way baho mga bayot baho pa akong baba ani mga bayot lami-lami ni siya mga bayot o i-partner og pan mga bayot o napawagyo mga vegetable diri mga bayot nga pula-pula pa sa ako ang mata mga bayot kay katulgon kay yung silingan mga bayot kay sayo kay ko himata mga bayot so diri ra taman akong warawara daghang salamat sa inyong paglantawan see you next video bye.